32 ka tuig na ang ABS-CBN Davao. Sulod sa 3 ka dekada, gipasulod ninyo kami sa inyong panimalay buntag hangtod gabi. Sa kalisod ug sa kalipay ug sa bisan unsang higayon. Pinaagi sa balita, impormasyon ug serbisyo publiko. Balikan ta ang sinugdanan sa ABS-CBN Davao sa pagpatrol ni Francis Magbanwa. Makasaysayon ang August 8, 1988 tungod kay ning adlaw nagsugod sa operasyon ang ABS-CBN Davao sa kanhiniining opisina sa MacArthur Highway, Davao City. Ang TV Patrol Mindanao. Dungan niini miere ang TV Patrol Mindanao, ang pinakaunang newscast sa TV sa Davao sa lingwaheng Bisaya. Sa mga papeles. Mga detalye sa itong mga balta. Sa Star News, kini si Razel Papa. Gikan sa ABS-CBN News Center. Ang TV Patrol Mindanao. Mas gibalabdan pa ang paghatod sa balita ug impormasyon sa mga Davaoenyo kay gimugna sab ang morning edition sa TV Patrol Mindanao nga sa kadugayan niadtong 1995 nag-evolve kini sa News and Current Affairs program nga mas nailhan karong Maayong Buntag Mindanao. Maayong Buntag Mindanao. Tungod sa suporta sa mga Davaoenyo, nanaad ang ABS-CBN Davao sa pagpalig-on sa serbisyo di lang sa balita apan sa serbisyo publiko. Natuman kini sa pag-abli sa mas dako nga complex sa ABS-CBN Davao sa Shrine Hills, Matina, Davao City niadtong March 16, 1997. Dini nahimugso ang mga sangay nga programa sa TV, apil na ang radyo. Tuig 1997, dihang nagsugod pagsibya ang DXAB 1296. Nagsaba-saba sa kahanginan ng DXAB tungod sa pinasahi niining format. Asa giwala ang tradisyonal nga mga drama sa radyo apan gipulihan sa mga hagtik nga komentaryo, serbisyo publiko ug makalingaw nga mga segment. Dinisab nanukad ang pipila ka mga iladong personalidad sa radyo ug TV sama ni Stephen Manangan, Melanie Severino ug daghan panguban. Nahimugso usab ang music station sa ABS-CBN Davao ubos sa Star Radio 101.1 FM nga nailhan kaniadto nga Radio Romance. Asa nanukad ang mga iladong personalidad sama nila Andy Rara, Marcel Dasalia, Eleanor Roque ug daghan pang uban. Nag-evolve na sab ang My Only Radio for Life o mas nailhan na karon nga MOR 101.1 sa paglabay sa panahon nga nagpabiling number 1 sulod sa 11 ka tuig. Sa paglabay sa panahon, mas nilapad pa ang barkadahan sa MOR nga karon dunay grupo sa mga supporters nga gitawag Kamorkada. Nahimo sab nga instrumento ang ABS-CBN Davao sa pagdiskubre sa mga talento sa mga Davaoenyo sa pagkamugna sa unang local variety show nga Wow Bigat nga kadugayan giilisan og pangalan nga Alas 4. Nahimugso sab dinhi ang unang nationwide singing contest nga Awit Tanghalan hosted by Dante Luzon ug Pilita Corrales. Pinaagi niini nahimugso ang mga local variety shows asa kadaghanan nakasalmot sa mga padula, papremyo ug kalingawan. Nasundan kini sa local version sub sa Ang TV Davao, teenage-oriented program nga Sabado Jam. Nga kadugayang nahimong kapamilya mas winner ka ang longest-running interactive game show sa regional. Multi-awarded kids show nga Okido. Nasundan pa sa daghang entertainment programs sama sa Mag TV na Sadya Ta, Dining Dapita Sadya ug ang Agri Tayo Dito nga kaabag sa Department of Agriculture sa pagtudlo og panginabuhian on the air. Sukad nagsugod og operasyon ng ABS-CBN Davao nahimo sab kining saksi sa mga panghitabo sa palibot sama sa mga coverage sa kalamidad, kagubot, terorismo ug sa paghulma sa kasaysayan sama sa coverage niadtong 2016 sa eleksyon asa napili ang pinakaunang Mindanaoan president nga gikan mismo sa Davao City, si Presidente Rodrigo Duterte. Apil na sab sa nasaksihan sa ABS-CBN ang paglambo sa syudad sa kadaghanang higayon. Ana ang ABS-CBN labi na sa paghatag sa serbisyo publiko sa pagpanalipod sa katungod sa kabataan pinaagi sa Bantay Bata 163 ug sa pag-agak sa mga nanginahanglan pinaagi sa lingkod kapamilya. Tuig 2020 wala man mahatagan og higayon nga makapadayon sa pagsibya ang Kapamilya Network. Human gibasura sa 18th Congress ang gipangayong franchise sa ABS-CBN, wala kini nakapugong sa pagpadayon sa pag-alagad sa komunidad. Mayang adlaw sa tanan, in behalf of your Kapamilya Network, I would like to thank the Davaoenos for always allowing ABS-CBN into their homes in the past decades. We do hope to continuously serve you by dishing out more news, information, entertainment, and public service
in a different capacity, in a new platform, and that's a digital platform. Again, maraming salamat, Davao. Sa karon, ginasubay sa ABS-CBN ang dalan sa digital world, pinaagi sa Kapamilya Online o Kapamilya Channel sa mga cable providers. Sukad kaniadto hangtod sa musunod nga henerasyon, magpabilin ang serbisyo sa Kapamilya Network bisan asa man sa kalibutan o bisan asa mang format.